Health Secretary Francisco Duque mimando sa masubsob nga immunization sa mga sakit nga measles or tipdas sa nunot sa grabing pagsaka sa mga kaso nini. Kahadlok tungod sa Dingbaxia vaccine o sa nakitang nakaepekto sa kampanya. Si Nico Serino sa report. Dinhi sa Sugbo gipahigayon ang tulo ka adlaw nga National Health Sector Summit. Giorganisar kini sa Department of Health aron mapasabot ang Formula 1 Plus Health Program sa national government. Bisita sa kalihukan si DOH Secretary Francisco Duque nga mao'y nangunay pagpasabot sa maong programa. Napangutana sab siya kabahin sa isyu sa measles o tipdas o grabing pagsaka sa kaso dinhi sa rehiyon. Sa datos sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit karong tuiga, dunay 290 ka mga kaso sa tipdas ang natala kundiin may usa ang patay. 559% kini nga increase itandi sa 44 ra ka mga kaso sa susamang period ni adtong miaging tuig. Nakitang factor sa pagsaka sa maong sakit ang kahadlok gumikan sa Dingbaxia vaccine. Oh, it's always alarming. That's why the response is to step up the immunization. This is now a result of the collateral damage that the Dingbaxia controversy generated. Ang DOH-7 misubsob sa ilang house-to-house campaign sa pagpamakuna aron kapugngan ang pagkatap sa measles. Na ay parte nga adunay kahadlok o apprehensions pero mo nay atong gi-address karon na kinahanglan tabangan nato tanan sa mga local health workers o ang taga-media. Pasabot sa mga health officials, dugay nang napamatud-an ang kaepektibo sa measles vaccine ug walay angayang kabalakan ang mga ginikanan. Nga ang tanan nga mga bakuna nga atong gi-provide sa atong National Immunization Program proven na kani siya gikan sa uno sa 60 at 50 ka tuig na diha. Nico Sereno, Balitang Bisdak.